nagpabaya ka nato ba? Wa kaniya pasagdi. Unang gingong plano sa Ginoo sa tuwa nga magpabiling dito hangtod yung pagbalik. Aniya kita diri aron pagpangakon sa pulong sa Ginoo kay kining pulong sa Ginoo mo ni atohan dalan sa pagkamataro, dalan sa pagkabalaan, labaw pa sa tanan, dalan kini padung sa langit. Mamaw kani si Jesus Christ nga nagingon walay makaadto sa akong amahan. Gawas kaniya lamang kay siya ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Unya si Jesus Christ mao kana ang pulong sa sinugdanan pa. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Matod pa niya, and the Word was God. O dito sa unahan sa John, ingon pa ni Jesus Christ, and the Word, ang pulong nahimong unod. So mao na si Jesus Christ. Wala nintag na karon maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo ay pinaka-importante sa tanan kung ato ka sa simbahan. Kay nangaon ta. Bisa kun sa panakat kusog ang imong pag-awit, pagwapo sa imong tingog, kadaghan sa mga pag-awit para sa Ginoo yang gitanaw ang kasing-kasing. Amen. Mo bitaw na nga din, ingon si Apostol Pablo, pangitaan ninyo unsay acceptable diya sa tubangan sa Dios. Nga naman kay balogid sa Apostol Pablo nga din ang mga tao wa sila nag-isip basta makaawit lang. Mo bitaw na akong mingon ninyo, kana inyong giawit din kung kinasing-kasing na, dapat na maunay nahitabo nimo dito. Kung dunay nahitabo nimo dito kadaugan, o ani dinhi iawit sa Ginoo. Wala nga atong daygo ng Ginoo tungod sa iyang mga kaayo dito sa gawas na siya nakikuba nato. Mo ninintag na ako magaingon kaninyo, kaning wali na ako sa inyo ha, sukad pagsugod ining atong pandemic, usa ni kagabayan o warning nato ha. Warning nga din, hangtod nga din, musulti ko sa inyo nga panahon na, muingon ka nga, ano sa man ang mahitabo ng time na gihatag sa Ginoo. Once galing nga magwali na po kanang gingon sa Ginoong redemption, kanang muhisgot na gani ko, the Alpha and Omega, kanang sinugdanan o katapusan, wabot ra gyud na, kay kini karong panahon na ni, wa pa niyang gipasidaan sa Isra. Katong Isra nga din, gitagaan sila og time, nga din, tagaan sila chance nga ilang pabarugon pag-usab ang balay sa Ginoo o ang mga salaag nga mga tao sa Ginoo katong na desolate, nawala ba? Muna nga din, kato pahinumdum to sa mga tao, mo bito hinungdan nga bubo ra dito ang gihatag, a little space of grace, o extension pa to sa ila mercy, giingnan to sila, nganong bubo ra to, tungod kay atong panahon na ra to, naibaw ang Ginoo nga, mga wala nang gyapon sila, mubiya nang gyapon ba? So katong pulong nga, magpabiling gyapon to hangtod karon. Unta katong pulong, gihatag to sa ila nga extension lang na ha. Ingon pa sa Ezra chapter 9, verse 9. Extension lang na sa iyang mercy kaluoy sa inyo nga diin iyang gitapos ang gingharian ni Nebukadnezar sa Babylonia. Giingnan lang niya extension na, reviving na, little reviving na ninyo aron i-build ninyo ang simbahan sa Ginoo. Pero nahitabo nga wala nila napadayon. Kaya nga naman, samtang sila gisugo ni King Cyrus nga magtukod, kunya kay namatay man si King Cyrus, sa sige nagtukod sa ilang syudad, nabutangan po nilang simbahan, yun na nagtukod ang simbahan ni Solomon. Ano magasimba siya, naamay ni sunod kang King Cyrus, nga din mga hari, nga din buot pud nga, paundangon kay basi daw mo na inungdan, nga sila makaptured na po o mapildi na inuon sila kay sila mo ay naghari atong Persia motong na
hunong, wala na paspas ang pagbuhat ni Magani na ay mga balaod sa mga hari sa kang King Cyrus nga nagsunod kang King Cyrus nga gidabatian nila nga paundangon na sila pagbuhat sa ilang basig mahimo ng rebuilde sa ilaha dito sa panahon ni King Cyrus. Mo tong giingon na nakaingon ko nga doon na po'y gitawag ko kanang kuyaw ba mga hadlok ng mga panahon na imbis mo tukod tagsimbahan sa Ginoo lagi pagsulay. Mosad na ako na basahan sa panahon po ni o katong 12 disciples sa diya nga nibiya na si Kristo nga sila gipabanglakaw na sila sa diya nga nibiya na sila diya sa Jerusalem gigukod pa yun sila hangtod nga abot sa mga syudad-syudad gipangita sila ug nanago lang sila. Moto nga din kita nakaingon ko nga din kami pud Ginoo ingunana pod ang amo ang nanago lang ugli. Dalay ko ng Ginoo kay ang Ginoo nagasulti na daan ana. No? Nga din kita dili kita mahadlok salig lang gyud sa Ginoo. Kay nga naman ang Ginoo mo man ato ang guidance. Mo bitaw nang giingon dito sa Salmo, kabaw mo ang Psalms, no? Usa ka butang gyud nang gipasalig sa Ginoo sa usa ka tawo. Ang balay sa Ginoo usa lang gyud na kasikreto. Secret lang ba sa imo lang nang kasing-kasing nga gibati nimo nga kini balay ni sa Ginoo. Dito sa Old Testament gisugo ang mga tao nga magbuhat sila og balay sa Ginoo sa diya nga diin aduna sila mapilian nga lugar. Ug usa sa ilang tribo nga diin mo desisyon nga mao ni diri ta magtukod. Kana giunor na sa Ginoo. Wanang niingon ang Ginoo, diya sa inyong lugar, diya ra gyud mo musimba, di nimo pwede musimba dito. Muna na ang history dito, kay nabasahan ko na ng history dito sa tanan nga mga pagsugo sa Ginoo. Dili ning history sa mga hero atong una mga tao sa Ginoo. Wala ko nagwalin ninyo mga hero sama nila David nga diin sila, giun sila pagpayat ni daog sila. Sila Gideon, sila Samson. Kundili nagsulti ko sa inyo mahitungod sa gibuhat sa Ginoo nga gisugo sa mga katawan. Na diin mao kana inyong buhaton kay dili man ta mga hero wala na may hero karon o bitaw na ninitak na atong sundo ng pulong sa Ginoo nga diin mao kani atong guidance nga hangtod pagbalik sa Ginoo. So therefore naagit ta sa taliwala sa gitawag og kanang nagkalisod ta. Pasalamat ta kay ang Ginoo mo'y nagbuot ini. O bitaw na ningon niya sa Psalms chapter 91 ning panidibid ha. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Unang dilitang madlo kay nga naman under ta sa shadow sa Almighty. Ako mubati bang pugkadlok na kayong gusto kay nga naman namin nagbadlong nato kanang mga hidden ba mga walay Dios kanang nagdumala sa tuang syudad o sa tuang nasod. Mobita nang niingon sa Apostol Pablo, iampo ninyo ng mga hari, mga gobernador, mga presidente aron sila makabaton ug kanang maayong panghuna-huna nga adunay kalinaw ni ato ang gitawag lugar aron kita magpuyo sa kalinaw ug kahilom. Nya kayo sa taman wa siguro matabang na tug ampo imbis mauna mo bisag daghan ta kay maunta nay gusto sa Ginoo kining pulong sa Ginoo mo ni pahinumdom sa mga tao nang alagad sa Ginoo pero manang giingon gamay ra ang nangalagad sa Ginoo. So doon ay gisulti niya alang sa mga gamay rang panahon o gamay mga panon mga tao. Una nga din ang pagpangalagad sa Ginoo sa ni kasikreto. Una nga adto gyud mo sa balay sa Ginoo kay under mo sa shadow of the Almighty kanang sa landong kanang ang Ginoo ba nagpandong nimo ba gipayungan ka aron dili ka mainitan. Mo na yung sa kabutang nga din yang gingon dinhi. Basaw na ng tibo Salmo 91. O bitana ninitak na karon atong isgutan ning ato ang pagpangalagad sa Ginoo kay ang short time nga yang gihatag nato ingon pa ni Apostol Pablo dito sa Roma chapter 9 verse 29 nga din iyang putlon ang gamayng pagkamatarong pagsimba ba iyang putlon ning pagsimba aron nagbuhat siya og usa ka bulaton nga gamay. Mo ni ato ang tumong karon na kani. Ang ato ang tumong gamay na lang ang gihatag time sa Ginoo nato kay sa kadugay-dugay nato pangalagad sa Ginoo sa pagpakamatay ni Kristo sa krus hangtod karon. Diabot na ta og 2000 years.
ang resulta na alang gyapon nga din do na gyapon tay pagpuyo nga ingon pa ni Apostol Pablo nga din nagpuyo tag Juparte kanunay lang ta naa sa Juparte kanang ang ato ang kinabuhi ba delikado anata sa kanunay sa kahadlok tanan Christian naa sa kahadlok mo bitaw na ang pulong sa Ginoo nagtudlo nga din ayaw mo kahadlok kunya kini pulong sa Ginoo sa tinuod lang ang conclusion ini ang matter ini madlok kita sa Ginoo nga din ang gingon ni Jesus Christ ayaw ninyo kadlokin ang mupatay sa inyong lawas diri kadlokin na ninyong mupatay sa inyong kalag. So ang gitudlo sa pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13 the whole matter and the conclusion kining libro matud pa niya alang sa pagkahadlok sa tao diya sa Ginoo. Mo nang mahadlok ta sa Ginoo nga dili ta niya unya tabangan. Mo na tong kadlokan mo bitaw na tumano na to ang tanan niyang sugo aron iyatang tubagon. Mo bitaw nang ningon siya sa John chapter 15 verse 7 if ye abide in me my words abide in you ye shall ask what you will it shall be done unto you. John 15:7 na no. Muna usa kabutang nga pasalig sa tuwa. Mao bitaw na ninitak na kato akong mga team mga gisutin ninyo. Tigamit ninyo. Kay kato series to. Sa diya nga magwali na ganit ko kung mangutana mo kanusa man na ang time magsugod. Kanang little time. Sa diya nga ang pulong sa Ginoo matuman na nga diin iyatang lokatod. Abaw mo mga nang redemption, another redemption. Ngay gamay redemption kay kanang pagbisita sa Ginoo sa tao para na sa mga kasalanan niya nagpahinumdum siya ug labaw sa tanan gipasaylo niya ng sala nato. Mana kung mawala ning COVID therefore diha na moingon siya gilukat na mo. Diya mo nang mangadto ta sa balay sa Ginoo with gladness and joy mo na iyang gingon. Kanang malipay na taba karon mo anita diri wang tay kalipay ngano man. Samog man kayo ni atong Christmas. Guol kay tayo ni Christmas kay nga naman na tanaw na to dito mag-Christmas dakpan man ta pero mo na kung gingon sa inyo tama tong gingon ni Jesus Christ aron dili mo dakpon kay kanang madakpan ka kay naay nagsumbong nimo mo na tama tong gingon ni Jesus Christ pakig-uli dayon sa inyong kaaway una siya makaadto sa hukmanan mo na nga dapat ang tanang mga Kristiyanon walay kaaway aron walay musumbong nimo. Balag mangutana na sila. Dagang may nangutana bisan sa ako, nangutana ng mga taga mekaniko sa mga motor. Nagpadayon day mo. Oo. Itugot naman. Napulo lang. Pero sa ako kasing-kasingan, mahadlok ko kining adlaw. Mo niya tuntuan adlaw ni sa Ginoo. Walay makabuti ni ang iya sa gobyerno katulang unong kadlaw. Pwede ka nakapun dito, pero diri sa Ginoo, kung dako kag pagto, kung tinuod ka nangalagad sa Ginoo, ayaw magkadlo. Kaya adlaw ni sa Ginoo, gipanalanginan ang tanang tao, nga nag-ila ining adlawan ni. Nga matod pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14, 5 and 6. Usa ka tao nga nag-ila gani, usa ka adlaw nga lahi subag adlaw, mauna ang nangaon sa Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo, tinuod. Pero katong sa katao nga tanan adlaw parihara mo na dili tinuod niya iya sa Ginoo nangaon. Mo ni anita dire aron sa tinuod nga mangaon to sa pulong sa Ginoo kay kini pulong sa Ginoo mao gyud niya tong gabayan puhon. Wabot man gyud ng 666 pero sa akong kabahin dili na hadlok kay naay giingon sa Ginoo nga kanang great revelation para lang na sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo nga dili tininuoray. Muna kung gingon, mabitaw nang maninuod ta, aron dili ta diya maapil, mabitaw nang gingon ko ninyo, manulod na ta sa gingharian sa Dios, ay ang gingharian sa Dios, mao ka na ang usa ka butang nga, gingon ako sa inyo, dressing room, aron ikaw, ilisan sa Ginoo. Anong ilisan mo ka sa Ginoo? Kanang lawas nimo nga, dili, kanang madunot, dili na madunot, aron pagpanahon na ng mga gitawag, mga kataladman, dili ka mahilaptan. Kaya nga naman iya maka sa Ginoo, bisag wala na simba, wabot man yun na, naalang ka sa imong balay, naalang ka sa imong lugar, as long nga din ang Ginoo kauban nimo, dili na ka maangay madlo.
Kaya ang Ginoo na mo ay nagdumala ni mo ana. Mabita na nining panahon na ninitak na mingon ko ninyo kato kung giwali sulod mo. Kay kanang kingdom sa Ginoo is gitawag na niya og dressing room, kanang suotan gyud kadiya ba. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, kay kanang pulong sa Ginoo nagtudlo na about righteousness. Kanang righteousness nga kung gingon sa inyo, mao na ang fine linen. Mo bita na ninitak na magisdot na ani karon. Ipadayon ta to. Kato kung gingon ninyo the kingdom of God is like a dressing room. So karon magisgot ta about aning a dressing room sa atong buhaton nga diin. We must be clothed and arrayed in a fine linen. Kinahanglan jud ta masuotan, kinahanglan jud di pwede nga di ta masuotan. Og kita madayan-dayanan ta og fine linen. Ngano man. Matod pa niya kay matubang man ta sa marriage of the Lamb. Dili lang kay ang rapture mo tay pangandaman. Ma-rapture ka kung wala kay sinina. Raptureon bitaw ta sa Ginoo aron kita mutambong diadto sa kasal sa Kordero. Mo bitaw tuningon ang Revelation bulahan ang mga gipang-imbita dito sa kasal sa Kordero. Bulahan daw. Mo bitaw na ninitak na aron kita kanang qualified kanang mahimo kitang maminyo diya kang Kristo kaysa kaingon ko na ninyo at una Domingo nga diin nagisguta nga ang kingdom sa Ginoo sama na sa usa ka hari nga diin nag-andam og kasal alang sa iyang anak. Katong iyang anak kung bagat pa si Jesus Christ nagsulti ato siya tong anak ug ang iyang hari, ang hari iyang gingon ang Ginoo nga nasa langit. Gipaani siya diri kay ngano man diri siya mag silibrar sa iyang gitawag og kasal spiritual. O spiritual lang niya. Mo na nga kita tanan gipang-imbita ta, mo nang manulod ta. Mo bitaw tong gisulti to dito sa ni Jesus Christ sa Matthew nga parables nga ingon ana gyud ang mga tawo nangalagad sa Ginoo. Una nilang giimbita, dili daw sila muadto. Ikaduha, dili sila takos. Ikatulo, pamatay pag yun nila ang giimbita. Ug ang ikaupat, wala dunay tao nga wala nagsuot sa bisti sa kasal. Mo tong pagawas ng gyapon sa Ginoo. Mo na kung kita nangalagad kining atong pagpangalagad about kingdom sama ni sa gitawag ta giimbita ta. Nga di dapat kung imbitahon ta photo nato gyud na ang kang gitawag og bisti sa kasal. Kay ngano man mao ni iyang giingon ha sa Revelation chapter 19 ngano gyud ang magsuot kay useless ang tanan nga diin mangalagad ta unya mingon ta rapturon ta unya di ay dili ta qualified